15 kilos sa gituohang shabu nga mobalor sa kapin 102 million pesos. Nasakmit sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City. Ang naasoy'ng barangay, bag-ohay lang gideklarar sa Regional Oversight Committee on the Barangay Drug Clearing Program nga usa sa mga drug-cleared barangays. Ani ang report. Kinse ka mga dagkong putos ug usa ka gamayng sachet sa gituohang shabu ang nasakmit gikan sa 42 anyos nga suspitsado atol sa buy-bust operation sa Zone 7, Barangay Buaya, pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Ang operasyon gihimo sa mga sakop sa City Drug Enforcement Unit ug City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police. Nitimbang og 15,050 grams ang mga nasakmit nga gituohang ilegal nga droga ug gibanabanang mobalor kini sa kapin 102 million pesos. Ang 42 anyos nga suspect giila sa alias nga Iyas ug mulupyo sa Barangay Lagtang sa Talisay City. Matod sa Lapu-Lapu City Police, niadto lang 2021 nakagawa sa rehab ang suspitsado. Apan inay magbag-o, nagalgal kini sa iyang kanhi kauban sa rehab facility sa pagpamaligya sa illegal nga drogas. Naikauban niya dito sa rehab nga may source gyud as alleged gyapon nasa sud nasa penal colony ang ilang katransak. Pero with regards og asa nag-agyang shipment wa siya ka-divulge. Ang iya lang ihatod na sa ilang balay nga kilo-kilo na nya. After ana siya ra gihapoy tigtagak gihimo gyapon siyang kabayo nga ug asa man tong mga possible nga parokya nila siya gyapon mohatod. Ang 42 anyos nga suspitsado ang nagsilbing bodigero ug tigtagak sa mga illegal nga drogas sa usa ka dakong drug group. Gawas sa Cebu City, Lapu-Lapu City ug Mandaue City, tigtagakan usab siya sa mga silingang lungsod ug dakbayan sa Tri-Cities, hinungdan nga dinaghan matod pa ang iyang madispose matag semana. Dugang sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, makonsiderar si alias Iyas nga newly identified high-value individual kay usa ka buwan pa lang nilang na-monitor ang mga transaksyon niini sa Lapu-Lapu City. Ug sama sa mga nasakmit nga mga gituohang shabu sa nangaging mga buy-bust operation sa Lapu-Lapu City Police, gisulod usab kini sa mga tea bags nga may mga Chinese characters. Ato na lang gyud asa ang source naabag gyud diri sa ang manufacturing sa Pilipinas or from the other country bagini shipment lang. Mao pa nay ato gyud tugkaron gyud sa pagkakaron. Si Iyas nga gitanggong nakaron sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office nagdumili pagluwat og pamahayag. Ang transaksyon natigayon na po ka oras human madeklarar sa Regional Oversight Committee on the Barangay Drug Clearing Program ang Barangay Buaya ug Barangay Bangkal sa Lapu-Lapu City sa mga drug-cleared barangays. Matud ni Gary Lau, Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention Conclosap, nga di makaapekto sa drug-cleared status sa Barangay Buaya ang hitabo. Gipasabot ni Lau nga taga-Talisay ug dili taga Barangay Buaya ang dinakpan. My answer is no. At least, no, magpasalamat tagdako. Kay with that barangay nga nadeklarar nga drug-cleared, nakahimo og lakang para masugpo, para dili ma-contain ang maong illegal activity. Gani gidayeg pa niya ang PNP, ubang law enforcement agencies ug ang mga opisyal sa barangay sa malampusong buy-bust operation. Sa pagkakaroon, aduna nay 14 ka mga barangay ang Lapu-Lapu City nga na drug cleared na. Samtang nagpabiling drug-free ang Barangay Kauhagan sukad niadtong 2019. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.